Children of God, mga anak sa Diyos. Usa ka bag-uhay nga pagtuon mahitungod sa mga kapariang Pilipino, nagpakita nga usa sa matag 5 ka miyembro sa kaparian nakasinati og psychological distress. Ang uban nakasinati og isolation o pagbati nga nag-inusara bisan pa daghan silang tawo nga mga gipang-atiman. Ang uban usab nakasinati og burnout tungod sa bugat nga mga trabaho nga walay klaro nga oras sa pagpahulay. Aduna usab ang gitawag nga compassion fatigue. Dinang usa ka pari kapuyo na tungod sa padayon nga pag-atiman og pagtabang sa daghang mga nanginahanglan. Compassion fatigue. Tungod niini ang mga leader sa simbahan nag-awhag sa mga pari nga atimanon usab ang ilang mental health ug dili maulaw sa pagpangayo og tabang. Kini nga sitwasyon may kalabutan usab sa gitawag karon nga quiet quitting culture. Di nang usa ka tawo mutrabaho na lamang sa minimum nga gikinahanglan tungod sa kakapoy o pagkawala sa giingontang happiness in the workplace. Dili ni pagbiya sa trabaho apan usa ka timailhan nga adunay suliran nga kinahanglan gayud nga atubangon. Tinuod kini dili lamang sa mga pari kundi sa daghang tawo karon. Daghan na ang mga gipangkapoy na bug-atan og mibati nga sila daw murag nagpas-an na og sobra-sobra. Sa ebanghelyo karong adlaw gidapit kita ni Jesus sa pagduol kaniya ilabi na kon gikapoy og nabug-atan na kita sa kinabuhi. Ang Ginoo wala lamang naglantaw sa atong panlabas nga kalisod. Kanang obvious nga makita apan usab sa atong kahintang sulod sa kasing-kasing. Iyang gitanyag ang pahulay nga dili mahatag sa kalibutan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus mo ang tinubdan sa tinuod nga pahulay. Daghan ang nangita og pahulay pinaagi sa bakasyon, kalingawan, outing o material nga mga butang. Apan bisan pa ni ini daghan gihapon ang mibati og gikapoy og walay kalinaw. Gipahinumduman kita ni Jesus nga ang tinuod nga pahulay dili lamang alang sa lawas kundi alang usab sa kalag. Ang kasing-kasing sa tao dili makakaplag og tinuod nga pahulay gawas diha sa Dios. Mingon si Jesus, "Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest." Matthew 11:28. Sa binisaya nga hubad, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapoy og nabug-atan og papahulayon ko kamo. Kining mga pulo nga usa ka personal nga invitation gikan kang Jesus. Wala siya mag-ingon nga sulbaron una nato ang tanan natong problema. Ang iyang giingon mao nga muduol kita kaniya uban sa atong mga kabug-aton. Ang Ginoo andam sa pagpaminaw og paghatag og kusog kanato. Daghan nato ang naanad nga kana ganing magantos nga mag-inusara. Suffering in silence. Usahay maulaw ta sa pagpangayo og tabang tungod kay mahadlok ta nga mahukman ta sa ubang tao. Apan ang ebanghelyo nagtudlo nga dili kinahanglan nga atong pas-anon ang tanan nga nag-inusara. Dili biya ta Salvador del mundo. Ang pagduol kang Hesus pinaagi sa pag-ampo, mga sakramento o komunidad sa simbahan usa ka timaan sa kalig-on o dili sa kahuyang. Si Jesus mao ang tinubdan sa tinuod nga pahulay. Ikaduhang punto, ang kinabuhi isip tinun-an ni Kristo adunay mga pagsulay apan dili kita pasagdan sa Ginoo. Sa panahon ni Jesus ang yugo gigamit aron sa pagdala og bugat nga karga pinaagi sa duha ka mananap. Sa dihang giingon ni Jesus nga pas-ano nato ang iyang yugo, wala siya nagpasabot sa dugang nga kabug-aton. Hinuon nagpasabot siya nga mag-uban siya kanato sa pagpas-an sa atong mga krus. Daghang kabalaka ang bunga sa atong
pagtinguha nga kana ganing i-control nato ang tanang panghitabo. Ang pagpaubos o pagsalig sa Dios makatabang nato sa pagpasan sa atong mga palasanon. Kay usahay ang atong mga kinabuhi puno baya sa mga responsibilidad nga murag muna pero di na gyud nato madala. Ang pag-atiman sa pamilya, pag-atiman sa trabaho, ministry ug personal nga mga problema mahimong makapakapoy. Apan kung atong tugutan si Jesus nga mukuyog kanato, ang atong mga kabug-aton mahimong mas gaan. Dili tungod kay nawala dayon ang problema, apan tungod kay wala na kita mag-inusara sa pag-atubang niini. Ang kinabuhi isip tinun-an ni Kristo, adunay mga pagsulay apan dili kita pasagdan sa Ginoo. Story time. Kung adunay usa ka santos nga ilabi na nga ginapangayuan og tabang mahitungod sa mental health, mao kini si Saint Dymphna. Si Saint Dymphna usa ka batan-on nga prinsesa sa Ireland niadtong 7th century. Human sa kamatayon sa iyang inahan, ang iyang amahan nakasinati og extreme loneliness. Og naghuna-huna siya nga gusto niyang sulayan nga pugson si Saint Dymphna sa usa ka dili angay nga relasyon. Tungod sa iyang pagtuo og pagpanalipod sa iyang kaputli, nilayas si Saint Dymphna ngadto sa Belgium uban sa usa ka pari. Didto nasikop siya sa iyang amahan ug gipatay siya tungod sa iyang pagsukol. Tungod sa daghang milagro nga nahitabo sa iyang lubnganan, ilabi na sa mga tao nga adunay mental ug emotional nga mga challenges, nahimo si Saint Dymphna isip patron saint sa mga nanginahanglan og tabang alang sa mental health. Hangtod karon, daghang mga tao sa tibuok kalibutan og nangayo sa iyang panabang. Ang iyang kinabuhi nagpahinumdom kanato nga ang simbahan dili mo sa likway ni adtong nagantos sa sulod o suffering internally. Diya sa ilang kasing-kasing, diya sa ilang pagkatao. Ang pag-ampo kang Saint Dymphna dili ikapuli sa kanang giingon nato professional help, apan mahimo siya nga usa ka spiritual support. Ang pagpangayo og tabang usa ka timaan sa kaisog ug dili sa kahuyang. Children of God, mga anak sa Dios, daghan nato ang gikapoy ug nabug-atan sa kinabuhi. Ayaw pagpasaan sa tanan nga nag-inusara. Ibutang sa mga kamot sa Ginoo ang imong kabalaka ug kasakit. Ayaw kaulaw pod sa pagpangayo og tabang kung gikinahanglan gayud. At imanausab ang imong mental ug spiritual life. Pangita sad og panahon alang sa pagpahulay o pag-ampo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.